tag TV padung ni labay kay badless lang kuno atong testingan kay ipaayos tag iya daanan ni siya maayo po kuni kini kay bagis duda ko vertical ni siya ug di kay kapasitor ni buto o lost contact grabe kahugaw mura mag yuta na tanan sa kaabog. Grabe kay abuga mura nag yuta. Kita mana pero ako magpasaligan ani maayo gini siya nako. Di naman salida. Inana ka taas-taas na tong experience sa pagpangayo ani mga appliances. Nakabukat ng TV na kana man bilog, di buka bilog. Daray ang suspect ani kinay. Ako nagsilbara ko na Burot ng kapasitor. buka. Klaro kay lost contact ni siya. Duha ka kapasitor ng kuan ani. Duha ka kapasitor weak. Pasensya na mo kay saba kay silingan nga video kay wa tay mahimo dili man kita magtuman diri. Ayo ta. Dili na ko videohan ang tag-iya kay nag-chat sila nya lisod kayo ma kuanta sa alcohol. Kita mo ning kahugaw. Perte abuga gid. Pero ayohon gid nako. Lesa na to kapasitor duha ka buk ni buto dara burot na buto na siya mao ni siya suspect na to naay na ako yung mga kapasitor dinala lesa na to kapasitor duha kani ato testingan ha kay ako na nilis ang kapasitor salida oh daan na kayo inublabay na siya pero oh Ang manual na gubah na manual. very good